So maigsoon padayon na ato ang pagkadugog diha sa padayon nga pagpangalagad ni Jesus, ilabi na sa pag-ayo sa mga taong may sakit. Siguro usa kini usab ka pagpahinumdom kanato diha sa ato ang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang ato ang makunayon nga pagsandig sa Dios sa tanan nga mga panghitabo sa ato ang kinabuhi matag adlaw. Ang pagpangayo kanyang bendisyon o pagpasalamat kaniya. So mapasalamat ko karong adlaw tungod sa gasa sa kinabuhi, no? 55 na katuig. O dihay usa ka pari mingon, kaming mga pari kung mag-birthday, grabe ang kalipay tungod kay daghan mga parokyano nga nagmahal, no? So gay na sa iyo nga nagmaninita ang mga membro sa PPC o sa nakadaya mga opisyali sa kapilya cluster o mga staff sa atwa usab nga parokya. Tumaw ka na siya. So once nga nagalagad, hanaasad ang grasyan nga padayon nga ihatag sa Dios aron ma-inspire diha sa pagpangalagad. So makaigsunan sa ato ang mga pagbasa karon, bisan ang ato ang Ginoong Kristo migawas nga naghimog mga mayong buhat ug nagpagula sa mga yawa, apan nagpabilin ang mga Pariseo nga nagsulti ng iyang gahom gikan sa mga pangulo sa yawa. Kining mga tawhana nagpakanat ug kalibog mahitungod sa gahom ni Kristo. Pero si Kristo mitan-aw sa katawan nga mga tao nga mapaubsanon ug abli sa iyang mga gitudlo ug sa iyang pag-ayo. Si Kristo adunay kasing-kasing sa magbalantay nga nakakita sa gisaligway nga panon nga nagpasulubon ug makaluluoy. Naluoy si Jesus sa katawhan sa Israel ug gusto niya nga makomfort sila. Itudluan sila diha sa ilahang mga tinaguga ug nag-ayos sa ilang mga masakiton. Ug si Jesus nagtawag nga sundon kining maong gugma nga tan-awon ang kalibutan uban sa mga mata sa magbalantay. Atong tan-awon kung unsaon nato pag-console ug pagiya ang panon diha sa tuang mga pamaagi. So ang Ginoo wala magngayog extra gikan kanato diha sa tong pagpangalagad, kundili anaa gawas nun kita, no? Kung giunsa man nato pag-recognize ang maong mga gasa nga gihatag sa Dios, then mao kini ato ang gamitong resources diha sa atong pagpangalagad. Kung adunay katawhan nga gigutom, ana ang atong pagpakaon. Kung dunay katawhan nga miliko o misimang, no? Usayok ang ilang gituan, ang ato ang pagpahinumdom o ang ato ang pagtudlo kanila. O diha sa ato ang takatagsa ka pundok banay o diha sa ato ang mga kapilya, ato ang busy, ang ato ang pag-organize, no? Aron pinaagi ini ma-empower nato ang katawhan diha sa ilahang pagpangalagad, no? Ilabi na sa nag-ungong karon nga divorce bill, no? So unsa man ato ang kakayahan, no? Sa pagiya sa ato ang mga kaigsunan. Sa mga kaigsunan ang realidad nga kadtong mga nagsakripisyo nag-antos kasagaran maoy magmadaugon ug maoy magmalampuson. So mao kana, no? Bisan sa mga pagpanglutos sa ato ang mga kaubanan diha sa katilingban o diha sa atong pamilya, hinaot nga dili kita mawagtang o kadasig, mawagtangan o kadasig. Kung dili anaa pinaagi ini himuon nato siyang positibo nga diin kita ma-challenge o padayon diha sa pagpuyo sa matarong nga kinabuhi. Magigsuon si Kristo nagtawag kanato nga pahiladman ang atong pagtahan diha sa pagkamagbalantay. Amumahon ang panon nga mamahimo nga reliyoso, nga mamahimo nga pari ug balaan. Ang katapusang bahin sa itong Ebanghelyo adunay panawagan.
Daghan ang anihon ug jutay ra ang mga ngani. Unsa na may akong nahimo sa miaging panahon diha sa pag-promote sa bukasyon. Gumayon tag bukasyon dili lang sa pagkapari, pagkamadre o ang bukasyon sa kaminyoon. Giunsa man ato pagiya ang matag usa nga mamahimong epektibo mabungahon ang maong bukasyon, isip managtiayon o isip pamilya. Og si Kristo makaigsunan tawag baka kanato sa pag-umol sa ato ang mga kapatanunan nga mamahimong mo appreciate diha sa bukasyon sa pagkareliyoso, pagkapari o pagkamadre. Hinaot unta. Mahinog palihog para sa katalingbanong pag-ampo.